Maayong buntag guys. Morning guys. Today is day 4. Day 4 na karon. So day 4 pababa mi gikan sa kwarto. Kay magbalik mis mga gamit na mo. Ug nimata na si Boss Clyde man. Nagkuan dara boss oh. Boss. Oh. Man nag-upgrade na si Boss Clyde karon nagipaburot niya yang mata. Grabe. Ga-upgrade. Oh, ga-upgrade si Boss Clyde. Oh. Boss, good morning. Good morning, boss. Las 8 na uy. Mas 9 lagi. Ingon ni. Las 8 yung rejects ko ah. Ha? Wala? 8 yung rejects. Sabagay, kakain naman lang kami. Boss, morning. Magkuhan kami, maggamit kami, magbalik kami sa gamit. Dada ako. Tapos sakit. Itong ratchet lagi. Apa yang nila? Pero banyak satu dapat transfer. Kami kan. Boss John no. Sama yang benar. Lagyan lang ng doon. Tay ko ano nito niya. Ikan tomato ni. Labayan dito. Ha? Labayan dito nga. Kano kay guba mo na. Teka. Pundo. Okay na guys. All set. Okay. Ha? Kung kuha na. Boss Jun. It's time to go. Bye guys. Ang mariwana mo pala. Diyan na. So, ito na may guys. So today karon Yung adlaw. ito na may og Subic. So we're going to Subic. Good lang. Ito na may og Subic. Kay dito na mag
Mayroon ka rin sa side. Muna itong sandiganan ni mo? Oh my God. Oh, relax yan. Sarap yan. Saan kaya na si mami? Okay lang ako ito. Kailangan mag-crack yung kogibid. Ay, ito yung ihido. Ikaw alam ko naman kung ano yung helmet. Ay, ito ba yung sabi mo? Marami mayroong duct tape dala dyan. Sabi ko kay Clyde, lagyan mo ganun, no? At ito yung lang dito. Tapos sabi ngayon, sabi niya, di ba? Ito, 200 pesos ba? Ganun. Sabi nila nagdasal ulit. Sana po kung ipataan sa gobyerno. So ito. Anyway, ang araw natin ngayon, yung day plan, ride plan, is hanggang tayo Alaminos. Alaminos yung stay. Alaminos is 330 kilometers, tama Clyde? But 200 of those kilometers. Kung ano Okay guys, babay na sila. Kaya madiretso sila Oaks 1 Baguio. Ingat kayo mga boss. Hey guys, okay. So padulong namin karon og kaning kuan sa Red Dora mo ang hotel. We're going to asa taya? Subic. Subic. So let's go. Ingat kayo mga boss. Kung sa Davao, Boulevard. Okay na sa likod ya? Okay na na. City of Lipa. Papunta kami ng Subic. Subic po. Subic? Pampanga? Pinakadulo nila sir, parang 200. Lahat na? Doon pa kayo magbabayad sa dulo. Okay. Boss, thank you boss ha. Thank you. Yeah, picture na. Skyway. Karoon pa. Welcome to XLEX. Slight right. Slight right, yes. Welcome to XLEX. Sindi na ko na ya. Ha? Continue for 4 kilometers. XLEX. Morning po. Magkano po? Ay, ito po. $3.44 yan. Thank you. Thank you po ma'am. Yun. 344. Oh. Uy, bawal na. Guys. Grabing kabuhi. Buisit ni. Puro mali-mali ang ginahatag sa Google. Nangasahag namin naabot ng Makati, Metro Manila. Uy kuya, bantay-bantay diha. Kasi kagi kag bus lane, bawal ba magig bus lane. Wala. Ay hipokol ba diha sir? Right man. All class 1. Wala plus. Dili sila ka kuya. Ito may mga pick up. Yate mo na eh. Dili lang kasi kaya nasa design na siguro. Yate na Idsa yun. na. Idsa na ng idsa. Buta may idsa. Straight lang ya. Naikuan nyo. Keep right. Yate yung daan na Valid registers. Valid. Zan. Ano na eh? Zoom pala ko.
Dito lang. Dito lang. Grabe naman yung naka. Saan naman yung nakaawa ni? Tura na po, bayad na po ta. Tanaw sa yabi, asa ang kuan? Dito lang ya? Ah, Kana nga ako, ah. Dira ata. Tama man. Pero no RFID asa man eh. O gani ba? Cash. Cash. RFID. Kato siguro pinakakilid. RFID. Pero No? RFID. No? Kato 0X. Ah, sige daw. X kang RFID X. Ay wala man dito, di man masudnan. No RFID. No RFID, no RFID. No. Ato ra no RFID bisig asa. Oh, nagnan day. No RFID, no entry. Patay. Asa daw yung RFID? Ay, di ba ano mas Jake na always dikto mong ginastumoy daw? Ah, di naman ta. Di na nangyharan dikto. Sige. Ya kan. Pero always right lagi. Dili ka sa lagi oh. Paka. Dili sa taxi ano ba? Bawal mo mutuyok gud. Patay lang ba? Oh, kaya. Always right gina no RFID. Lah patay tura. Asa? Enforcer. Ay di mo gana ang ano. Ang truck. Awas. Unsa naman ning ang mapa na bay mapa nga. Problema. Nagkiyawa-yawa. Pero dira mi ba ana tag. Ko ba ni eh? Lah, Igibi na sila kaya. Tajo ato na niya. Igibi na sila kaya. Yeah, turo yo. Igibi na sila. Ah, shit, asam dong Guard naman na puti. Turaya, atras po dia. Lah. May sulod ka din. Grabe, guys. Kanina ra jud mi. Igibi sila kaya. Ayun na video. Libo na to nabayad ba? Daw. Lal. Ay nanam di direct video. Oo. Nano to? Skyway Corporation station. Yung plate number man lal 5. Ah, to. Tanggalan na. Wala na yung ano. Kang lal ano kaya ba lal 5408. Complete number. Kuman anto. Straight na siya Dire ta sa Fernando na lang. Balon Bulacan. Apila pa mong nahumpon. Turaya ang bayad yung. Yan. 1,099. Pila yan? 16. Morning po. Ay mo na to kuya. Sige daw. Sige na. Yun sa. Hi guys. Diba? Mabalaka na ba? Pamantay di ah, dagan ba yung Dito lang taas. Taas ba na yung gig?
ni. Diretso lang. Di mo niya eh. Overtaking. Diretso lang daw. Nah, uli ang tag Mindanao. Sa Mindanao exit. Kagot. Dre, Korean man eh. Okay guys, dami ka road race sa Pampanga. Abot rin may Pampanga jud. Dre, food court.